Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagamanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panudlanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Ayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan ug Mindanao. Adlaw na po rong Martes. Pizza 21 na rin buwan sa Hulyo 2026. Ano po na lang kaadlaw, ghost month na. Oo ba? Dali aras panahon mo na magsige mo ihap na inyong birthday mo nang dali mong matiguan. Kay pas-pas kay gairog ang panahon. Naloko. Buntag paron unya to taon padong nas uto dayon hapon. Oo ba? May buntag Metro Cebu, may buntag tibok lalawigan sa Sugbo hasta mga silingang lalawigan. Nabahaan ba mo gahapon tanan? Bagulbol na po sa taga-Opon. Bagulbol sa taga Cebu City nga tos Talisay kay nagbaha na po. Oo ba? Unya ang flood control makahinumdum dayon ang katawan nga gi surikbot sa mga kawatang mga kongresista ang mga pundo alang sa flood control. Mo na gitawag nila gi-control ang flood hinungdan nga pertig yung dali ang mubaha. Butag silingang nasod og di pod silingan kadtong unay mga Pilipinong mga amaan niya ug ang bungang Bisaya. Oo ba? May buntag ninyong tanan diha gabi sa inyo ron. Okay ra mi dire basta buntag na sa ato ha ay mo kalimot nga dire sa Pilipinas o saray atong time zone unya buntag dire dili kay parehas inyo ang oras yang gabi ang manok na nugtugaok pa dire sa ato agi kamunggaya na pamahaw na nila. Angilad kayo, sus paita kay karong buntag ganina alas 6 ni sugod na gyud ang uminto sa matag litro sa krono G68 kuno hasta antig pamaba ni ang Department of Energy Sharon Garin ang gasolina 365 matag litro samtang ang kerosene kung mano mo na pa mo'y Petromax niya tag 11.77 ang matag litro nga uminto sa kita niya. Samtang ang grupong Manibela ni Mar Balboyna ni Hulga na pod nga mo strike sila kundi hatagan og tag 2 pesos nga uminto sa plitihan. Pero ang iyang kaatbang sa ang grupong pasada na pod laing grupo sa mga drivers niingon nga si Obit Martina niingon nga di may strike ay di man may labot gobyerno ni dito man Middle East ning awaya. Inom naman si Mar Balboyna di dagan ni pagkasumoni sig panguog strike to sa Manila. Loko na. Di dagan ni pagkasenador ni atong 2025 nga election ika 65 siya sa 66 kang mga kandidato. Oo ba? Hastang di malaki. Wala pait kasi dili relevant sa isyo kaning lang Mar Balboyna aron lang yun mailhan siya. Samtang kagahapon si Senador Alan Pitiki Cayetano ingon siya nga iya ko nung ikonsidera si Senador Jinggoy Estrada ang classmate ibong Rebilla Naloko na. og si Senador Rodante Marcolita nga mga political prisoner ko no. Oo ba? Ini tungod kay matod pa silang tanan diya sa mga sakop sa oposisyon nga mga anti-bangag administration gianam-anam na sila og padakop tungod kay matod pa mas dali ang ilang kaso kaysa kaso sa giingong mga kaalyado sa bangag na nagpabiling na nagluling hayaw pa. Oo ba? Pero kagahapon ang ombudsman diingon na pinaagi ni sa ilang spokesman nga si Assistant Ombudsman Miko Clabano nga matod pa si Martin Super Tambalos Romualdez
kuno ang central figure ning flood control projects or anomalya. Nagisurikbot ang daghang kaing kwarta sa gobyerno aron lang makasapi og tamas ginhawa. Naloko na. Makapangawat og tamas ginhawa bisan ang naong ni Martin Romualdez. Mura daw og hudiyo nga wa pa gyud makasaka og karo. Ini mahitungod sa panagkumbuya nila sa kinawatay ni atong hinganlan og ako Bicol Party List Congressman Zaldico nga hantod karon wala gyud padakaw sa gobyerno kay mouli ito mutug atos tinuod patay silang tanan. Hinoon gipanghimagak dayon sa tigpamaba ni kanhi Speaker Martin Tambalos Romualdez nga si Attorney Ellen Atienza nga giingon sa nga kabahin sa giingon sa ombudsman nga mulayas nga naginunta ni ang kanhi speaker sa laing nasod. Kini may tungod kay perte kunong daghana na yung kwarta ang Tambalos tungod kay namalit din mga properties dito sa gawa sa nasod. Mga kabalayan nga perting dinduta diha sa Forest Park sa Makati ug ang lugar diin matod pa na invest nila ang kwartas gobyerno gikan ninyong mga magbubuhis nga naminaw karong butaga. Kastan di malasas mga Pilipino ngano man nagsige naman inoon wa may undang kinawatay unas lunes ha. State of the Nation address na ni Presidente Bangag ikalima ni paminawan ninyo yung isulti kay na apply program sa tag 2000 kuno ang katong mga near poor kanang og sabi ni siya para hapit na mapobre. Naloko na. Nauna ko nung ang Tambalos mo kung iskapo na ginayon sa Pilipinas pero na yun siya wow, pinangga ni Martin Romualdez ang Pilipinas anhira gyud siya pero ipaagi pa man nila ang preliminary investigation maghuwat pa daw sila ang ombudsman maghuwat pa sa tubag ni Martin Romualdez o dia i-evaluate pa usa pa ni ipasaka ang kaso ngadto sa Digang Bayan langay-langay lang yapon duhay question una kaning kaso nga ipasaka ni Martin Romualdez do sa Digang Bayan plunder, depende ni. Og ang kasong plunder, kusog ba? O basig hinay kay ebidensya maka-eskapura kay ang ombudsman nga si Boyeng Remulla, fraternity brother man si Martin Romualdez, ay nakanindot kay sila, murag wa lang. Naloko. Perting pagkadugayas kaso karon nag-ung-ung lapod. Matod pang senador Alan Pitiki kay tanong nag-ung-ung lapod ang kaso niya. Human ang NBI director nga si Melvin Matibag nga unyang hapon. Nindot ni ay kay salpukan ni. Siya mo witness sa impeachment court sa habig sa prosecution nga matod pa giimbestigar nagsugod ang katong kaldero sa Asian Sea Games. Mao ba? Si Senador Alan Pitiki kay tanong nga siya pa speaker sa Ubos Bay Balauranan. Posibleng mas dali po ni iyang kaso kaysa mga kaso sa mga senador nga habig nga pabor sa administrasyon. Naloko na. Hasta paita. Kagahapon, si Ping Lacson, ingon ha? Senador Ping Lacson. Lacson. Dili, Lacson. Ingon na nga, dili sila mananom og ebidensya. Matod pa niya, kagahapon, pati sayo, murag walay labot sa impeachment court, gito, impeachment trial ni Sara tong ilang apel na si Ruben Padilla. Ang akong pangutana, nga yung kang nasumok ni siya dahil napita, no? Kagahapon, matod pang Ping Lacson, naningkamot ko, no? Ang kanhi kongresistang igsoon nilang Pia Cayetano o ni Alan, ang hinganlan og Lino Cayetano, kanhi kongresista sa Taguig nga, karon mo general manager sa Philippine Television 4 o PTV4, nga mao kuno'y mutudlo og pila kabok mga ghost projects nga gigayon sa Taguig, pinaagi po natong pagtiayong Diskaya. Si Corley og si Sara Diskaya nga matod pa ang maong mga ghost projects panahon pa nga si speaker si Alan Cayetano mo pa speaker sa Ubos Bay Balauranan. Matod pa ni Lacson. Kay Lacson may pagkamarites po ni. Matod pa niya nga kinahanglang masayod ang gobyerno. Aron maimbestigar ang magsyon gaaway dinig maayo ni magsuon. Si Pia og si Pitike murag okay ra.
Kinislino kay tanong ilang igsoon nga kani kongresista amo ay hutugan sa ilang anomalya sa nila da nindot ning balita kay murag ang ilang away murag mo sangko ni sa pagkapriso sa giingong ipasangin lang nagpamugna og kalirong 50 milyones sa Philippine Seagate. Ay update sa impeachment trial kagapon at sa ikapito na ning adlaw walay testigos kagapon nga gipalingkod sa witness stand kundi ang gantong ilang gilalisan sa depensa o sa prosecution nga angayan bang isupina angayan bang pikaton ang katong mga bank records ni Presidente Vice President Sara o sa iyang kapikas nga si Attorney Manzanita Scarpio. Ngayon, ang depensa, base sa ilang motion, nga kinahanglan isupina yun ang mga bank records, financial records, ang Bureau of Internal Revenue, ang Anti-Money Laundering Council, ang internal ITR, tax returns nila, uban sa iyang kapikas. Ningon ang depensa, pinagi ni Attorney Michael Puha, nga kining puti. Mao ba? Nga ebidensya sa Vice Presidente wa sila mahadlok nini. Ang iyang giingon sa depensa nga pwede okay ra gid mi. Human ang presiding judge sa impeachment court nga si Senador Chis Escudero mando nga kinahanglan isupina ni. Depende na kung kinahanglan sa July 30 mapaabot na rin sa impeachment court ang mga papel nga gikinahanglan sa prosecution. Matod pa nga hasta di ay ang matod pa sa maong kamanduan way labot hinong gisalikway ni Senador Chis Escudero ang giingong pagsupina sa dollar o euro account ni Attorney Man Scarpio o sa iya mga partners nga mga abogado. Apilan ini ang GBC partners o ang Pikimong lain na gana nilang kumpanya. Pikimong Philippine Corporation nga matod pa foreign currency must have the consent o kanina yung mga deposito ni monitor dolyar katong kabangag o katong euro kinahanglan maabli lang ni kon dunay consent o pagtugot sa tag-iya sa maong kwarta. Ina. Mo di abli kaning kantang balosos di po. Loko na. Aritas arang-arang nindot og gikalipay ni sa katawhan dito sa Islas Camotes. Ang si Gobernador Pampari 4 sa San Francisco Camotes kauban niya ang kuyog niya ang iyang mga department head sama sa ang department head sa Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Agriculture Provincial Attorney, Provincial Treasurer's Office o ang Provincial Veterinarian. Kuyog niya aron iapod-apod ang mga hinabang sa mga biktima sa Bagyong Tino atong niaging Nobyembre 4, 2025. May daos katuig. Perting lipayan sa mga tao dito sa maong lungsod sa isla, sa Camotes, nga nakadawat in taon sila og tag 10,000 pesos og tag 10 ka kilong bugas gikan sa gobernadora. Niabot ni og 600 19 ka mga beneficiaries ang nakadawat niini gumikan kay gihatdan yon sa gobernadora unya gikalipay nila ning mayo. Baton pa sa mga nakadawat og bugas og tag 10,000 pesos nga kwarta nga angay unta ni nga ipares niya itong sardinas ni Diok Prasco pero wa na may gihato diri man mo tagam ang iring nga mukaon Nalo. atong sardinas nga giingong gihatag sa ilang kongresista sa 5th District. Kuyog po niya mga board member. Kuyog po niya ay gagapon ito. Mauna nga ang kalipay sa katawhan. Bisag matod pa mapaayo na gid nila ang ilang mga nagagubang balay panahon sa Bagyong Tino din si Diok Prasco ni Antos Europe kauban sa mga mayor. Usana nini ni Koyog sa
mayor sa Compostela si Pilihor Kinyo o katong mayor pod yang igagaw sa Liloan nga si Aljiw. Mao ba?